Ching! Ching! Uy, magkuyaw mo duha ba? Maka, kuhan mo, makaigo mo sa kuha ah. Nalayo, ragani kaayo ka. Layo gihapon. Nganong gilaptan man na nimong espada ni Nil? Na natulog-tulog man siya dito na akong gikuha oy, nabati man di kayo ning espada oy, kay lain kayo ning ana-ana o maigo man ta diri na masamad ta nangin. Mo ipuyo gani na no. Hadlok gani ko no, kay basin masamad hadlok bi akong Di dugo. pagpuyo po dira. Nindot akong dulaan, no? Siga-siga pa, jud. Naay pula, naay green, naay orange. Oh? Oh? Balik na ko sa kuban. Uy, tingog-tingog man. Hoy, Gimo, ang pingi na ang dulaan sa imong manghod. Kay maguba na ah, makamata to, masuko jud to. Bukuron jud ka ato. Muchokol buko oy, na naaman ko'y pusil o, dara o, nindot makaayon ni akong pusil o. Na ara o, na kini espada pangit man kaayo kay makaigo makasamad man kini o, kay layo pa lang maigo na o. Na ana-ana dayon. Magani walay bala. Na wala man ni ako balahi, mama, kay kuan man ni o kanang imti pa man. Hindi na ayo na balahi ha. Kani ayo ni gamita kay masuko to imong manghod. Kasab-an jud ka ato. Mama, wa pa lagi ka mata sini. Patay na to, mama. Uy, ay nga na ato imong maguwang ba? Unsay patay nga? Natulog ra to kay gikalibanga to gabi eh. Nabunali ra guna, mama, pataka lang yawit ang babaana ba no. Mugay no. Dili mo gani ka mo ba mubunal ana niya kay love man na nimo si Joros. Ay sus, pinangga man gud ta mong tulo. Ang gadapan lang kay badlungon kayo mo. Tanawar ko ninyo manghod oh. Lahi ra gyud ka pabor-pabor. Pabor-pabor ka palo ba mo na yung manghod o nga napun nay something gamay. Ay sus, pastilan. Pagkadako ning dalana, karon ba ko nakaagi-agi diri, nasugatan ba gid ako ning mga anak ni Mads. Uy, pastilan naa na po na diri oh. Gikulong ta na sa balay para dili makasugat og laing tao, sus, makapanakit nag laing tao, pastilan gini si Mads. Uy, parte jud kaayo di ka balubo dadala siya mga anak. Musabay naman hinuon. Na tanawa oh. Sugatan yun ako. Wag gyud damhan og adlaw, partang malasa gyud. Eh, ala na ni oy. Dada! Dala ka quick-quick! Na na si Dada, mama oh. Uy, Pads! Oy, Mads. Di ay Mads, badungar ko na yung Mads. Uy, nagdadadada ba na unsan man tao na Mads. Ay, wa na gyud. Mao na gyud tawag na sa kuha, Mads. Asam din mo paingon di ay? Ay, Pads, matumi sa inyo nga, Pads, kay mangutang ta may bugas ba kay wa jud yung pagkaon ako mga anak ba. Awar og mga lawas ani oh. Luoy na kayo. Mangutang unta ko ba? Pili na lang pug sudan, Pads. Magbaharbis ako og saging, Pads. Diyan na ta kabayran. Ug pusil-pusil pud Dada, pili pod utang pod si mama kay gusto na ako katong taas bitaw nga kusog kay mubuto katong bugbog dagko kaayo buto, Dada. Ah, paapil naman ko kudunaan ni Dada man. Bugas ra man gud akong utangon ba og sudan. Gusto ko atong katong kuhan tong espada nga anad anak katas. Oh, gusto ko ato nga banana oh. Sus Mads, wa na ko na maligya, Mads, wala na ko na maligya bugas, wala na ko na maligya mga dulaan para maundang na nagpanghilabot imong mga anak, sus, di pagkakabadlong, Mads oy, nya human, kung mamaligya ko bugas, mangutang na pud ka. Magulat ra pud ka kung say grasya maabot so di ako mabasos, Ginoo ko, Mads. Grade 2 pa lang ta, Mads, nagsugod na pangutang hantod karon, Mads, sus, hapit ako mo lapas kalendaryo kaduha ka higayon. Wa gyud po na bayran. Sus, Ginoo ko ni Mads oy, wa pa kay anak sa mga karon. Dagko na kay mga anak probuyago, mura nang mga Ginoo ko to ng mga anak ni mo, Mads oy. Ah, grabe po kay kapads. Uy, sa una gani nga mahubog ka. Uy, duot-duot na mga ikunin mo sa una. Na siya giday among Dada, mama. Dili man gud na inyong dada ba? Na giduot-duot manggani ka na Dada giday namo ka, Dada. Hala, love love kid mama. Love love mama. Na, naunsa naman taong ka, Mads oy. Ayaw lagi patakaglitok diha kay imong mga anak ko makadungog na bisig unsa ra po ipanulte. Naunsa naman ka pagbaton pud ka uwa, Mads oy, naunsa mo na yung di ganahan ba. Kay mugara pud ka pod, musulti-sulti pud kas tinuod pod. Pastilan, tanaw badlungan na, badlungan na. Ay sus, Pads, tinuod man, Pads, nga ibog kay ka sa kuha sa una. Kung wala lang kuning layo, Pads, siguro ba, in love na kay ka sa kuha. Hala, mama, in love ni dada. Hala, mama, In love, dada. Nabandog ra dahil liwat kay si Juros kan dada oh, na hindot kayo mga breed kay hybrid. Uy, isig sapa dira ba? Tinuod bitaw, mama, tan-awa ta kun naong ana og naong ni dada oh. Ay, Pads! Sinsya kay Pads. Kasi kung saan na nako badlong, Pads ba, di sila patuko, Pads. Gibunala na ganin ako ni, wala lang gyapon. Sos pastilan. Ay ko ikumpara na yung kinamanghuras kalayo ra na oh, kadakog tiyan ana nga ko oh, sapsing kayo. Sus kamo ba? Pastilan kalayo kinsa may amahan na gukura to ninyo ayaw ko. Dada. Dada. Natanawa ra kun ang mama oh, naagid si Day pareha ni dada na awa si Juros dako kay tiyan niya si dada kay dako kayo og agtang na pareha gud sila na sila pareha gyud. Ay, Pads, sinsya jud kayo, Pads. Kasi kung saan jud ako badlong, Pads, di na jud magpatuo, Pads. Siguro, Pads, mauna lang jud ni Uy, Pads, para muhilom ni sila, Pads. Oh, unsa man na, Mads? Sige, Mads be, sige daw, Mads, buhata daw na imong gusto buhaton be para mabadlong na imong mga anak. Kita man eh. Hala, kang Manny Pacquiao man na, ana ana man na. Na Ah, mama, gusto ko ana, mama. Ang gusto ka, ane. Gusto ko magboksing-boksing nga mga pareha ni Pacquiao kay idol kay nako si Pacquiao nga naana oh, tugs tugs tugs. Mabadlong jud sa kuha. Na ako'y suot ana, mama. Ako'y suot, ani, kay pambuksingon ta mo, maggara-gara mo sa kuha. Ikaw, Ayaw, ikaw, mama, ikaw, ba, kagahi na? kay mag-ulo, bisag saon niyo. Kana siya, dili na ninyo papa, di jud mo kasabot ba? Unsa man day namon day na pareha man gyud nag naong ni Joros oh nya igsuon ba amin ni Joros no. Dili lagi na ninyo papa lagi, silingan na nato na, isa pod, mangutang ra ta sa iya ha. Si Dada lagi na lagi. Dili lagi, dili lagi. Maigo ko ana, mama. Buksingon ta kag di ka kasabot, ikaw, oy, papuyo pod! Sige, Mads, badlunga gid na, Mads, kay di man magpatuo na kana para tagbaw na sila, mutuon na sa simuha, mahadlok na na. Sige, Mads, panumbaga na. Papuyo ba? Ah, ayaw, mama, na si Joros so na mao kay dako kay nagtiyan. Sa mo ni, kinamura to, sabukan po kayo. Way sakit, way sakit, way sakit. Na wala din sakit maingon ni Joros oh. Na ako daw, mama. Sige daw. Wadi sakit Sige ha? daw be. Nalipong ko, mama. Tuara na. Nalibat tuara na kuyapan. Bahala mo daw, wa na ko'y labot diha.